Unya, para maging candidate for admission ka, dapat na belong ka sa upper 40% sa atong 17,966 takers. So muna siya ang mini sa 17,966. TR60. 17,966 ang atong total takers karon nga tuig. And ang atong himuong candidates for admission, Pila na lang only sila? those with PR 60 or the upper 40% sa tanan takers. So naara Pila na ni sila sila sa kabuo? 7,000. 7,000. Oo. So 10,000 ang dili. So nasa chance. 10,000 sobra ang dili makonsider nga candidates for admission. Timanan na to, candidates for admission pa kamo. Dili kamo qualifiers. Musa na isa ka kalainan sa nahitabo karon nga tuig. Kung sa una is gitawag mo nga qualifiers, tungod ka na kay walay screening. But for this school year, for the incoming first semester 2026-2027 intake, ang department nag-decide if naa ba sila screening or wala. Mauna siyang naatay option 1 o option 2. If si department, moingon siya nga gusto ko na ay screening aside from the Simukat result. So, muna siya nga mo undergo ka sa screening before ka i-accept sa program. But if nag-option 1 ang department, ang ilang basihan ang imo lang Simukat result and i-accept ka sa program. Automatically. Ilagi hapong i-click. So that's why kamong tanan tawagon mo na mo nga candidates for admission. Na qualify lang mo once gi-accept na mo sa department sa program nga inyong gi-applyan.